eskwela bisag unsaon nila kayod ilang income kulang ra dili patas ang panahon sa panahon nga ting tanom medisina ug apuno mahal kayo paliton og ting anina sa tanong kuhaon lag baratohon ang kahako di mabayran una-unain taon na dili gyud kayo lalim nga magpaagas kag singot ang pamaol o kainit ayaw anang kalimot kung ikaw naging sila una-una akadiyot balik-balik ray buhaton sa mga magsasaka nagtrabaho lang gihapon bisan og tigulang na wa nay kusog ilang lawas kanus ama kalingkawas ug nagpaabot na lang sila na kuhaon sa taas kaya kinabuhi sa kalibutan dili pantay dili patas. Farmer's life, oh farmer's life, farmer's life, oh farmer's life. Na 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 na. Farmer's life, oh farmer's life. Wala man lang nila damhaning abot na jud hinuon sa kalisod sa panahon balangoy na lay kikaon ang anak gipa eskwela karon kay nangundang na kumikan sa mga gastuhon na dili na gyud makaya pasensya na mo anak kita mo masuportahan unsaon man gud anak pobre inyong ginikanan makakwarta lagamay igo rapod lagi pang sudan og isa ko saning proud sa mga magsasaka bisan ganik nagkalisod padayon sa pagtira kay makontento unsay naabilid jud ko sa ilaha mo matag-untag sayo mo atok umamaguna pero ang ilahang tinanong balitog barato ra unyag pag-abot syudad bertihino ong mahala halos di pagkapalit katong naglisod pud sa kwarta kamura nga negosyante kamura ang niginansya ayaw pud mo palabi dapat patas-patas ra.